Lipay ta ning manindot nga adlaw ipapahulay diin kita na nagtapok mga kaigsunan unsa gani ang purpose nato nganong musimba ta sa Ginoo? Unsa atong purpose? Mga tulog. Tubag lagi mo. Ha? Unsay purpose nato mga kaigsunan nganong kita man musimba sa Ginoo? Paminaw sa pulong. Ha? Asa naman mo gakuha gyud ana? Ha? Usa sa mga katuyuan ato kanunay nginumduman nganong kinahanglan ta mga lagad sa Ginoo kay kita binuhat og siya ang atong magbubuhat. Amen? Kita mga matay og siya ray naggunit sa extension sa imong kinabuhi. Pwede og maihaya na ka. Tama? O, matagabalog yun. Oh, tanawa tong sikat kayo nga vlogger nga si gatong Ilonggo. Si Bernie. Di ba? Namatay ang anak. Unsay dahilan? Natulog ra igsuon. Nakumatos. Pagmata niya, patay na siya. Uy, patay naman ko, balik sa tuog. Di ba? Vlogger man na, ilado man nga vlogger nga Ilonggo niya kay kining mga Ilonggo mag-vlog, perti man yun ka nami pamation. Alin to siya speak kawayan. Bata pa kaayo ni pahuway. Natulog. Mao na. Usa sa mga rason nga muadto tag simbahan pagpahinumdum alang kanato nga kita binuhat. Pag binuhat gani ka, naapagoy puruhan mabughat. Tingog mo ba? Basta binuhat ganita, naapagoy puruhan kapuyon. Basta binuhat ganita, limitado pata. Pero ang atong magbubuhat, unlimited. Amen? Muingong ka sa Ginoo, tagay kog dagang hangin bisan pag ipu-ipu ihatag si muha ba? Pwede dili. Kabantay ka atong nag-viral karon, ako pa tong i-vlog lagi. Katong di ba? Linga na enjoy ko lang tanaw ka. Matag may tabo na diri oy. Nga musakay ta sa tornado. Ay lahi man ang tornado sa dagat usay ngalan na? Ha? Sa dagat sa English unsa na naman na sila like term basta sa dagat ang ngalan is dili kanang mag-ana ang tubig sa babaw. Ay research niyo bahala mo diya. Oh, basta og sa yuta ang ngalan na tornado. Pag abot sa dagat napud na sa laing pangalan mga kaigsunan. Imagine nimo? Mangayo ka sa Ginoo dili ta balibaran. Amen. Kay nga naman ang Ginoo matinod ano. Muna nga ato kanunay timan-an. Kami karon mga kaigsunan hapit mitulo akong luha ngano po kadto poy gikantas kong anak oy. Anak ko nahuna ko nga karong hapon maghimo mi og family Thanksgiving sa balay. Magkanta dai mi anang kantahan nalimtan ako na kay imagine nimo duha ka semana ko sa ospital mga kaigsunan hangtod ron tan-awan niyo akong mata. Wa pa ko ka-recover. Kay pag-uli sa balay na naman may gamayng bata. Di kagabi dugay kinatog, alas 12, di. Kaganiyan, nagbilar, di pwede. Ako'y mo assist. Akong mata, nangubag pa ni, kay maupay pag-out ni Ma'am Priti, gikan sa pagkasiis, anang Merkules, pagka-Wibis sa gabi, confine na pud mig hospital kay nadinggi si Rinil. Wa pa ko kabawi sa tulog. Nya di man po ko ganan matulog og buntag og kay perti man gyud pong kapuya. Nga inig mata bitaw nimo, nya inig kagabi ipod. Di na po kay ko katulog ron kay una matug akong asawa, ako pa'y magbantay sa gabayng bata kay basig ni kasi ko inom na po Milo. Kaon na po, bantayan na pong bata. Usahay ning akong gamayng bata ron, pagkabibo.
Di man magpabilin sa igdanan, pagbiyaan siyang mami. Di, akong sa lakaw-lakaw, batang gabiing na ko maglakaw-lakaw. Oh, wa pag yun. Pero nganong ni ako karon mibarog sa inyo ha, kay akong ipasantot ninyo, lailahi tag problema, lailahi tag burden, lailahi tag gibati, pero usara tag solusyon. Matinod anon ang Dios. Pero musulti ka nga ang Dios dili matinod anon, hangyo ka siya nga ugma ayaw na ginhawa. Prangka na. Kay kini lang atong ginhawa gahapon nakasala ka. Unsay bayad sa sala? Patay na tayo. Patay na si Pastor Cabardo gahapon pa. Kay ang bayad sa sala kamatayon. Asa man ka musugot og inadlawan. Nya mayong kag inadlawan ha. Unya pag-abot sa mao maning kaning trabahante ka, di ba? Inadlawan ang akong sweldo. Kanusa nimo kaon ini ka Biyernes, karon ini ka Biyernes ang ihatag si mo kay tulo ra ka adlaw musugot ka dili. Dili kay 5 ka adlaw ko nanarbaho. Unya tulo ra ka adlaw ang ihatag nimo ay dili na pwede boss. Kinahanglan 5. Igsuon inadlawan ang atong hangin pagkamatinud-anon sa Ginoo. Amen. Muna balik kin mong simba. Except og hagito nimo ang Dios. Ginoo, di ko musimba nimo. Kuhaan ning hangin sa kong ilong. Kay muadto ko dito sa ospital sa Montevista, kay daggang kay kong kwarta, pwede. Palit ka atong oxygen, magbit-bit kag oxygen, kanadlaw mato kag bukid. Backpack ka din kana og imong hagiton ang Dios. Pero akong isulti ninyo, ayaw. Pagkatamis karon naglingkod mo diha. Pagkanindo tan-awon nga naglingkod ta, nga nagdayeg ta sa Ginoo mga kaigsunan. Di ba ka malipay ana? Ako bitaw district leader medyo ko karon mga kaigsunan. Sa una nga nahimo pa kong membro sa tuang church, wa pa ko nagpastor. Nakaingon yo ko kung kaugalingon pagkanindot mo nang ang uban dire sa Tambulibid sultian ta mo. Naaga nimo maayo nga leader, tuman gyud mo. Kay kung wa po'y mo lead ninyo, wa po'y may tabo. Munang niabot sa kong punto sa una nga, sa wa pa ko nahimong leader, niyong ko nga, pagkatamis lang yun mahimong membro kay magsunod-sunod ragyog ka sa leader nga nagplano. Pag ingon sa leader nga sakag glube, saka ko glube. Pag mo ingon, ka anindot, anak, kay wa ko kabalubasa, kay ingnon ko ni mo na himua, tudlo iko unsay kong buhaton dito. Pagkatamis, kaysa ikaw ang muplano, ang imong utok magkrak-krak. Nya ang pinakasakit, imong sugo, imong tuman. Kay wala, naminaw rin siya. Ako rin gitanaw pag natulog pag yun. Ay, dyan mong tulog-tulog niya, pag mata ninyo, iway na. Bitaw mga kaigsunan, hapit makatulo akong luha sa paghinumdum nga ang kabalaka, ang kaguol, gikan March 22, hangtod, sa ganing adlaw nagkagawa si Renil, March 31, kanang adlaw mga kaigsunan, ang akong kinabuhi nagtuyok ragyod sa ospital. Nya naglibog biya no. Niabot sa punto nga naglibog ko, diba? Ang akong gikalibgan kay ako'y nagbantay sa ospital, walay laing mumotor, manawag akong asawa gangway pagkaon, gawas na po ko sa ospital, ang init ug bugnaw. Di ko kasabot. Gawas na po ko sa ospital, biyahig ko ang bugan. Imagine nimo nga ang ospital sa misyon, layo ay patinginita. Paguman niya, pagbalik sa ospital ka na itong, bag-ura nimo na sulbad ang problema artang dapita, kay nangayo kay lipan right. Gangway bugas, gangway kay usaw ba to rin pagmukaon mo gito ko asawa gang Milo nya mo adto pud pikas pag abot ako mingon na nang nurse, sir palitan ni ha sir sa gawas ni paliton pero sultian ta mo matinud-anon ang Ginoo mga kaigsunan. Nakagawas ang akong asawa lipay kaayo mi kay dako kay biling di madag manok. Kinagtuo man kuha ng CS. Gisi magyud na siya no at tilulong.
Diri gisiun dapit sa may pusod ba, ilalong sung pusod. Gisi. Pag gisi sa kong asawa, ni aksyon po gisi diri oh. Dubli man lagi ning gisi. Gisi. Unya akong anak na dinggi 7 days. Private room. Kag niadto ko og kuan kanang public, pwede man pero di naman ko kaya kay wa may di man pwede pasudlag lain. Sukol ko private kay bahalag mula ko at least ibili na kong ugangan. Ya kung ugangan, wa nay trabaho, ako'y mo supply. Kaya ila pag mga bayronon, ilang dagana. Pero unsay konklusyon, matinon. Nakagawas ming malipayon, nakauli mi sa Montevista mga kaigsuunan nga malipayon. Ang akong gingon sa inyo, hapit nakatulo ang akong luha kaganiha. Pagkakita nako kang Kuya Lolo, nga nikatawa siya ni atras o balik akong luha. Kaya malipayon man siya. Basta malipayon lang ni siya, pirti yun ni siya kapower. Nahuman man tagampo, no? Ha? O, nagpapa naman lagi mo na ako. Muna tagampo? O, wala pa lagi daw? Ha? Sige, magampo ta. Amahan among balaan, sugda na namo sa pagpaminaw ang imong pulong, pasabta kabi o Diyos, kung unsa ka kamatinud-ano. Kinita na namong ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Akong iwali karon ang birthday sa tong scripture reader. Inyo ni siya gikantahan si Kuya nga Templado. Kano sa ganiyang birthday? O, February to. Asa man as Proverbs? Proverbs chapter 2, verse 2. Pagkaninduta sa iyahang kinabuhi mga kaigsunan ug matuman lang. Unsay gingon? Muna sunod, pag mawali ko din hansap jud ka. Ako scripture reader kay iwali na ko imong birthday. Ako scripture. Muna akong style ron kay para moingon ba? Ako kay para ako ang birthday wali. Ako ha? Proverbs 2 verse 2 nga nagingon, aron nga ikiling mo ang imong igdulungog sa kaalam. Asa dapat kita maminaw mga kaigsunan? Maminaw ta sa kaalam. Ayaw paminawa katong ikadaot kanimo. Kung musulod sa imong dunggan, nga murag linta ang kadaot, ipalabay na sa pikas. Ayaw naglumlumi. Sultian ta mo duha ka klase ang dunggan. Pila ka ba kun yung dunggan? Ihapa nagtarong. Pila? Di ba naman ay kanta nga, I have 2 hands, the left and the right pa. Pero katong sa Bisaya sa Tagalog, 10 mga daliri, putol ang 5. 2 tay nga gibuog ang isa, ilong murag palwa. Ha? Ganagi ko lang kanta. Kaya na may nga kanta sa mga 5 little monkey, Humpty Dumpty. Ako balo lagi ka. Kami niyo unang juday kaglay. Kaya mo naman gipraktisa, maganaana naman anak mo, no? Dahil lagi sa bata, 5 little monkey, Humpty Dumpty. Yung bilag mata, nga. Yang gwapo naglay kong ang tingog, nga. Pagkang bibuhag yung kaya naglay. No? Pero yung bibuha, murag na memorize naman mo ang mga toddler songs. Ha? Di ba? Ang atong higdulungog, kabalo ba mo nga nung duha kabuok dunggan ang tao? O, di ba? Di mo katubag, ihapag tarong inyong dunggan. Pila ka buok. Sige daw, bunite daw. Pila na. Ha? Mulaos lang. Pag ana niya, gibuog man. Naungot. Butong niungot ang buog. Pag ana, oy! Pagmata na mong sayo! Ang wiab pa. Nga nung duha man. Anid. Sa science, magod now, let's go to psychologist. Dunay duha ka klase nga pagpaminaw. Sa English, gipanganlan na siya listening o hearing. So may kalainan na. O saan naman yung mga Hey, mga kusan nyo. Unsay kalainan anang word nga listening o hearing. Paminaw o pamati. Kanang lain ra ba ng word nga pamati? Og di nimo na masaktong pronounce. Pamati ha?
Kay lahi po nang mo yung kapamati ka. Kay kanang word nga pamati, unsa may laing termino ana? Hilason. Pilingon. Nga gwapa. Di raba. Pilingon nga gwapo. Kisa nang ingon, akong mama. Oh. So kanang paminaw o pamati, listening pamati, paminaw hearing. Unsay kalainan? Amo ba na kalainan? Bluetooth disconnected ko no. Tagaan ta mog ideya para mga luwas ng tanan. Ang ingon sa atong teksto, kanang imong higdulungog mga kaigsuunan, lalom-lalumi na siya, kuwaan ng buog diha mga kaigsuunan. Kung saan man gyud makapabuog aning atoang dunggan, magisubot tag buog ron. Kasakay na mo eroplano? Kisay nakasakay na eroplano din eh. 1, 2, 3. Pero kinsay gusto maka-experience nga murag nagsakay eroplano? Saka mong atop ambak ba? Yang ngangangangan ba murag yung unsa man gyud? Unsa may giingon sa unsa may makapahugaw kanang mag-drive day ka na mga abog? Musulod sa imong dunggan. Mo-form to siya dito mga kaigsunan, matingalan lang ka. Mao din ang kabantay mo ang inyong dunggan kaya kung papa magisgot aning igdulungog. Akong papa nagpa-check up ka to ba no? Ang iyang dunggan wa nay balhibo. Kanang inyong ilong ayaw na yun na sige tanggalig balhibo. Kay bright kayo ang Ginoo sa ito'y sulti. Uy, isa raman. Bright ang Ginoo dili. Kung sa ito'y sulti, bright ang Ginoo. Wise ang Ginoo. Ano mo sabi mga lapas bito itong balibo sa ilong? Mukha niyo. Ipusa lang, lukuta ba? Nga inyo walang ko na sa isintipid. Break. Kay kanang inyong balibo sa ilong, maunay mo pugong. Kaya kung papag-ingnan yun siya sa, kung sa to, ENT. Kung sa man ang ENT? Ear, nose, o throat nga doktor, nga ang imong dunggan, sir, wala na'y balhibo. Una iyo na kung papa, dok, unsay purpose sa balhibo? Mauna say musagap sa mga dagko dapat nga hugaw, kay kung sa motor pa na, ang imong dunggan open carb. Nga inigpadagan nimo dito sa kanang lubak-lubak o kanang gipanganlag abog, buslot ang carb, suyupon tanang abog, maguba ang piston, kay musulod ang tanang hugaw. Muna akong giingnan akong papa, pagpalit o balhibo sa manok. Ipapilit. Kanang atong ilong, kung wapod na'y balhibo, mao bitaw nang nakabantay mo, igsimhot ninyong utot mo, process pa siya. Labi ikaw ang nangutot? Ha? Nga, mulabay pagsingo, kinsay nangutot? Ha? Manatik-atik, kinsay nangutot? Ha? Muli ko to, pero ikaw ra. Ha? Ni process pa. Kaya nga naman, kining man ang nakaingong ko, bis ka na bitong, kani, kaya naman ni si medical, si Sister Lo. Mangutala bitaw mo, kana bitong sometimes, nga nung ang atong mata na'y pilok. Kay kabalo mo nga kanang katarak. Pag-study, ako mangutana mong ko. Usa sa mga dahilan nga nung ang tao magkatarak, kana di ay singot. Kung walay pilok, tanawan yung pilok, asa mo yung pilok na skilin? Musangit ka ng inyong, kay kung diri lang muagi, way problema. Kanang singot nga gikan dinhi, masangit sa di ay sa pilok. Munang uban pangkuaan nila ilang kilay o pilok. Napay mga pilok kinong katong ipang artificial nga pilok, okay yun to. Kay ang singot ato, mura na ka naghimog sa kuban. Kay mutambay na sa babaw sa kadaghan. Ang tanan sa anay tabok sa atong kinabuhi, gikan sa imong alimpo, ngadto sa imong lapalapa, igsuon, pagkamatinud-anon na lang yun sa Ginoo. Mahuna ko sila no.
kining atong dunggan ako yung gibalansig wa pa ni daghan na kitang bungulon. Kay na may mga mananap nga mga tugta nga di ta kabantay. Pag abot anak dito, mahasol man silang suksok kay daghan man kayo, di mo nang uban mo gawas. Kaya kung matakabalo, mo po nang uban makabantay ka gamit tong maggamit kag kutumbad, makakuha kag mananap kaysa dili pa na sila musulod unsay nasulod sa dunggan. Asay na air drums. Musuksok na siya dito, muagi sa gyud na siya kalisod gikan sa imuhang mga balhibo. O unsay gingon sa balang kasulatan nganong ako nang gi-open kay pasabton ta mo nga ang balaang kasulatan nindot kaayo ang iyang pagulagway aron ikiling. Usa man ang ikiling? Ikiling-kiling usa man na? Tingog lagi mo. Ha? Imo bang igahin? Gamita ang imong dunggan nga maminaw ka o kahibalo nga naay kaalam. Uning sunod, inyo yuning iampo nga makakwantag dakong sounds. Kay akong nakita sa uban, naminaw sa ako ang tingog, kay nani ra kahinay, muanaan yung uban oh. Mura, ambok kung sa'y paminaw niyo sa kong tingog iso. Mura na siya kwaknit, no? Hinay. Pero kanto pa rin kusog ni. Basta kay kuyawan ni ba? Ha? Atong igahin! Kung doon na kay madunggan nga mga dautan, musulod sa imong dunggan, ilabay na mga kaigsunan. So, unsay kalainan sa listening ug hearing. Kanang hearing, daghan kay ni, ayaw ninyo nagamitan ng hearing basta kahibalo ha. Kaalam o pulong sa Ginoo ayaw ng hearing ang gamita, listening. Kaya unsa man ng hearing? Ang hearing kung magisgot og pulong sa Ginoo, giparas karon nagisgot ta. Ayaw kamo paminaw og dautan, inyo nay palabay. Hearing gani inyong gamiton ron pag uli ninyo og man mingon-ingon na balita. Ha? Ay tinuod na. Maminaw yan. Ay di ko katuo. Hala uy. Ya pag-abot speakers, di man ta ka, mutabi po ta. Uy, kapalo ka? Basta gani, chismis, hearing gamita, unsa ng hearing, pagpansak sa pikas dunggan, labay. Okay? Ang listening, pagsulod sa dunggan, i-process na diri igsoon, isulod sa kasing-kasing. Amen? Muna ingon ang balaang kasulatan, paminawa, ikiling, iplastar, igahin ninyo ang inyong higdulungog sa pagpaminaw sa kaalam sa Ginoo. Maghisgot na gani tagpulong, listening ang gamita. Kung sa'y process, sulod, process diri, iditsos kasing-kasing. Oh. Kadungog tag pagpangdaot, kadungog tag chismis, tan-aw nimo di ni kaalam, dili ni kahibalo. Isulod. Ay na nag-i-process, ilabay. Ako mga kaigsunan, ug inyo ning buwako na kong ulo, pero ay na nagsulay. Ay mag-away ta. Idiri o. Ug ikapo ninyo niya kong ulo din nanay bukol. Oh, naibukol reo. Basta ra ba daw nay mga bukol sa ulo, mga bright na. Namoy bukol. Pero dagko na siya, pa-check up sis na. Dili na. Oh, naibukol ri gamay. Kaning bukol, buwan gani siya, bukog ni siya. Pero kini akong ulo, inani ra ni kagamay, pero sultian ta mo mga kaigsunan ug buhakon ni daghan kay nig sikreto. Kabalo mo asa nagsugod ng panultion nga dakog ulo gamay plano, way plano? Nahibaw ba mo ana? Sige, maniudto ta da, nangatuog naman mo. Ito ta. Kaon ta. O dyan man dyan, mo kaon ta or mo kaon ta? Ha?
Asa man nagsugod ng pinulungan ba nga dakog ulo, way plano. Naay sinugdanan, ana. Kabalo mo, asa na nagsugod? Kang Einstein. Si Einstein, gamay kay utok. Gi-preserve, i-research ko na ninyo. Hastang gamayag utok ni Einstein. Pero ang iyang IQ, 61 IQ. Tang taas, ano eh. Sulayin ninyo pa IQ mo. Ayaw na lang, EQ na lang. Ana, bumper. Oh. Kang Einstein, 61. Taas-taas kayo na siya nga average. Unsa na lang siya ring Solomon? Nga mo istorya giro. Labaw pa itong 61 gig ba? May lag 61 gig to. Niabot na itong terabyte. Liman ka siya ring Solomon. Iyang nailad ang pila kabuk babae. Isa ka libog yun sa manani ha. Nga anong wa mangyoy nagpatulpo. Kung imong basahon ang Proverbs, gwapo kayong mga pinulungan, ang imong dughan murag buntod sa ararat. Ang imong mga buhok murag trigong bulawan. Singong, kaswil yun ni Solomon, oy. Yan, hapay nagsunod nga bae nga ilaruno na pod. Unya kung asamong study, kadto ra bagyong mga bayana, mga kaigsunan, dili to bukot-bukot. Mga anak, ugani. Imagine ni mo ng 1,700 ang ipakaslan, why nang reklamo? Ambot, giunsa na niya pagpakasal, masig karon wala ba kasal ta. Okay, next. Kasal na po, kada gabi honeymoon, paldo. Ya, 1,000 kabuok, laway-laway. Unya, pila kaadlaw ang isa ka tuig. 365 days. Ang isa ka babae, mubalik sa iyang kwarto, 2 years in ihapa. So, di yun, sumol. Imagine mo, kining babae nga kung gidulog ron, after 2 years, balik dire ha. Kay 365 nyo, isa ka libo. Sao man mo? Si Einstein gamay kay gulo. Pero nganong nahimong taas ang iyang kaybalo, mga kaigsunan, kay iyang gikiling ngadto sa kaalam, daghag mga panahon nga si Einstein gidaot, diya bito na nagsugod ng basta kalkag kag buhok, bright. O, daghan magkalkag na to ron. Waman lagi ta magkadimao. O, ako po sa una, natakdan po ko ng pakalkag-kalkag. Unya mingon, diha po na nagsugod. Uy, pag antipara atong ligngin, ni suway po ko. Genius! Pero diha na nagsugod nga dakong ulo, way plano. Kay si Einstein, gamay kayong utok. Maana rin ni kamot. Pero ang resulta sa iyang utok, 61 ang kataas IQ. Unsay gihimo ni Einstein? Kung imong tan-awon ang history ni Einstein, iyang gikiling ang iyang igdulubog, paminaw sa mama, paminaw sa kaalam, dunay mga panambagan nga tan-aw ni Einstein sa iyang kinabuhi nga makatabang, iyang giprasi sa ulo ug iyang gitanong sa kasing-kasing. Nahimong ilado si Einstein. Igsoon, gitambagan tas Biblia. Kung gusto kang mutubo sa pagpangalagad, paminawa, ikiling, listen, pamati og sakto batanon, dalagag ulitaw, mamag papa, mao bitaw tong kaganihan ang ingon ko, mga banag asawa, pamatia ang prinsipyo sa Biblia. Ayaw nang imuha. O, bitaw, kabantay mo kaganihan. Unsay prinsipyo sa Biblia mga tungod sa asawa, di ba? Nagbuot-buot ta. Ay, dapat ang asawa buotan. Di siya may nag-ingon mo anak. Dapat masinabtanon. Tinuod ba na? Pero unsa may gingon sa Biblia? Wife, sayon na kayo. Ningon ba ang Biblia? Oy, mga wife, pag dili, ang gingon sa Biblia, sayon ra kay nga balawod. Ikaw nga asawa, pasubmitar sa imong bana. All the rest, dungag na. O ikaw nga bana, higugmaa ka ng imong asawa. All the rest, idungag na. Paminawa ang Ginoo,
pamati sa kaalam nga iya sa Ginoo, makadungog ka kaalam mo kay balos kalibutan, isala nag makatabang bana. Akong dungagan. Para ni kang kuya timplado, at least we just praise the Lord nga. Si kuya naminaw, kay guwa pa ni naminaw sa kalam, hubog na ni ron. Nag-agi ba kag bisyo ya? Pila ka tuba imong mahurot sa una? Ayaw tong sulod katong galon. Ginagmay lang mga container inguna na. Pastilanan no. Unya atong sa diyang makadungog na ka sa kaalam, imo nang pamation, imo nang tagaag pagtagad ang pulong sa Dios, kanang way basa-basag Biblia, wag gyud ka nang minaw. You never listen. Ako nibalik ko rog basa mga kaigsunan. Nana ko sa Psalm 8, naman sa kalendaryo. Kamo bitaw, nana mo sa kalendaryo, gi-provide na ni tatanan ba? Di paganit ta maluwas mga kaigsunan, pigado ni kita ni. Taro kalendaryo, tanaw kalendaryo na itits to. Unsa ta karon? April? Unsa nga chapter dia? Dapat gibasa na ko na karong gabi, basahan niyo ang Psalms 11. Pwede ganina himuon ninyo dinhi sa inyong simbahan, kagamay ra ninyo, dali ra kay na ba? Himuon ninyo siya nga kultura. Nga maghimo mo og Bible reading, dungan mo naamoy 5 minutes sundan yung kalendaryo. Kay di man gyud mo kabasa dito sa inyong balay. Bintaha na lang nga inig ka Sabado, makagunit po din taong kag Biblia mga kaigsunan. Nga nilingkod ka 5 minutos, mamati ta sa kaalam, mamati ta sa kaibalo, daghan kay tagi paminawan sa atong trabaho, stress ang atong utok. Munang inigtambag nato, layo ra kay prinsipyos Biblia, kay ang atong utok sa tinuod lang napuno na ni siyag iay sa kalibutan. Nawa bitaw pangutanon mo, mangutana ko ninyo. Unsa man pagkatog langit? Di ba magbuot-buot ta puta. Ako adyo pastor kanang asa man na? Baobao. Magsakay baobao, reader. Kabaw, spaceship, ang sakyan. Pero magbasa kag Biblia, mas matuhog nimo kay namati ka na wala ang buog sa sala mga kaigsuunan, imong gigahin ang imong igdulungog diha sa pagpaminaw. Kung pangutanon ka, mas direkta ang imong tubag. Unsa man pagkatog langit? Murag wa gyud mo kabalo. Unsa man pagkatog impierno? Sabungan na. Niya, unsa man pagkatog langit? John 14:6, di ba? Gingon man sa Ginoo, I am the way, the truth, and the life. Unsay sumpay? No one comes to the Father except through me. So unsay ang himuon kay para moadto tag langit? Duol kang Kristo. Unsay himuon para moadto kag impierno? Ayaw duol kang Kristo. Patang sayuna ra gyud. Naglibog yung ko, mabito lang. Nanangutanan ako. Kaning magisgot tag kasuguan. Balik lagi mo basag Bible, paminaw gyud mo sa ay nako. The more nga mamati lagi ka sa pulong sa Ginoo, the more nga mas masabtan nimo unsa gyud ang gusto sa Ginoo. Ay sig basag Biblia kaning imong utok, di ba, mapuno nagtambag sa kalibutan. Pag pangutana sa imo sa espirituhanon, ang mugawas kadtupong nakuha nimo sa kalibutan. Wa man ka ni suyop dire. Wa man ka ni vacuum. Nabitaw yun sa kaistorya. Na-story na ako ni. Human ani, muli na ko. 5 minutes na lang. Balik ko ninyo next year na po. Okay? Alainag, tinanawan. Binaan mo ano? Asa na Arbet? Asa na Arbet? Kasugo. Layo. Tulog ro kag really ba? Kasuguan namang good. Na-assign ko isip nga church pastor sa usa ka lugar. Ako'y nagdala sa lesson. Pagdala sa lesson, mga kaigsunan, na'y pangutana. Ingon ang usa ka elder nga murag kurik. Ayan. Student pastor, question. Murag yung kurik.
Nagtuog yun siya mapukan mi niya ba? Iya yun ming pangitan, gikan sa limpong. Mura mo yung study. Ako ga-study kog lesson kadadlaw. Ikaw study bitaw ka. Pero wa ka gatuon og Greek ug Hebrew. Pero di ka gamita Greek ug Hebrew. Unsay pangutana nimo? Ingon siya. Grabe matag promotion. Nga ang baboy di pakaon. Mga dulumtanan di pakaon. Pangutana! Asa sa napulo kasugo nga nay baboy. Ito. Ingin mi tanan. Karon kabalo mo kaning School of Theology naa diri ang mga banggiitang mga sagoy. Mga salto. Mo bitaw ng School of Theology kay mga tinawag sa Ginoo kanang mga buutan mo ato kag theology. Di ka kalahutay pero kanang mga sagoy ibutag theology. Tingalam sa ta Pastor Lapinadia kay tinawag yun na sila sa Ginoo. Opo ko nag-ingon katumbutan di tinawag. Pero kasagaran yun akong nakita nga kaning mga pastor nga mga grabe kayong influensya. Makaingon yun ka na yun yung mga kagapon. Tindog din ako ang evangelist. Mao man na dito, ministerial outing. Church pastor, evangelist, BBS. Mabitaw na ang church pastor o ang BBS, magkauyab. Vacation Bible School teacher. Mao man na mag-uban yun. Yang evangelist po mo'y muhakop, bridge is the owner. Kung niya ito pagkag-imbisi, nahali na kag-theology dito. BBS nyo ka. Ano ba mo nag-graduate? Asa mo nag-graduate? Imo tatong gi-open nga mag-ministerial outing mo diha. Church pastor, evangelist. Ingon na rin. Siya, muna ko ito ba gani? Agtangon ko ni ron. Nya nadungog na to siya nga tanan nga mga estudyante diha nga mga imbisyan. Manghilak yun. Nya ako di mo kumwilak. Kung sungag man ko. Ikaw tay, na mo tubag. Ako asang ipatubag akong driver. Unya na mo kuha ng profesor. Tindog siya. Usa tayo pangutahan mo tay? Ensya, mga theology, mangyod mo. Sige mo nyo tag-promote anang dulumtanan nga di ipakaon, sogo sa Ginoo, motoman ta, asa makita. Sa napulo kasugo nga ang baboy bawal kanon. Siya tayo, sa manay mo ang pangutanan, tininood na, dili. Siya tininood. Sige. Unsan na siya nga, tumago na tay. Tay, nakaminos yun ba ka sa Ginoo? Siya wala. Unsa yun pagtuo ni mo nang napulo kasugo tay tangkal? Basta kay pinusubo ka! O dili, klaro lang ta ka. Kay kanang napulo kasugo, batasan na sa Ginoo, dili na tangkal sa pagkaon. Siya bastos ka. Depende nimo basta kay gipasabot ta ka nga ang napulo kasugo wa nay balaod sa pagkaon kay nag-focus na sa batasan sa Ginoo. Dili bugo ang Dios nga isagol-sagol nga muratag fruit salad. Ingon ang tiguang. Nga nay melon, isagulag mangga, mao ang Pilipino. Mao bitaw nang dalitang mga matay kay ang melon nga gihimo sa Ginoo nga pwede kanong kwan, tangag gatas. Di pagana sa kang sugar. Mana, lipong. Taas man. Naabi to'y palit mo dito, saging. Himuon og maruya. Naay sugar. Naay mantika. Sarap. Kay sarap, papatay mantika. Naay ginanggang. Lami na tanang kay kanon. Tangag margarin. Tangag sukar. Lame. Basta kay kadto nakaingon gyud taon siya. Tay, mao gyud na ang akong tubag. Ang punto, usay sa atong mga kinabuhi nganong dili kita makaanduraw sa tinuod nga kahibalo, sa tinuod nga kaalam kay ang atong utok mga kaigsunan wala na. Na-influensyahan na sa kaalam sa kalibutan. Ako ning i-promote. Balik tagbasa gud og Biblia. Ay nako. Tanawa igbalik nako. Tumanan Tulo ka bulan makabalik ko din inig pangutanan nako di ba magkasanabot na atong utok. Pero koron mayon ko unsay buhaton para maluwas. O di ba magbubuhi mo ka na. Simbag yun mo. Hagi siya mananapita. Magbuot-buot. Mao na abito sa napulo na ako gipangutana kay nagisgot mi og kasuguan. Ingon din siya, wa nay kasuguan.
Gwapo no, kay mulanog ba? Ay! Wanay kasuguan, Pastor! Duha na lang! Kuy mo ba? Sa old na inapulo! Sa new na ay duha! Unsa man tutir? Higugma ang Ginoo sa tibok ni mong kasing-kasing ko, very good! Sa tibok ni mong kusog, very good! Sa tibok ni mong ginabuhi, biri-biri! Sakit sa tuhod. Unyangi ka duwater. Higugma ang imong isig katawo. Ingko very good again. Wag yu ko'y supa ka na. Question ako ni Muter. Grabe man yun yung pangugat ng gawas ng baliti din eh. Ingko te, relax lang. Di man ko makiglalis ni mo. Dili puti ka i-convert. Ako lang kang pasabton. Karon pangutan-unta ka. Kay kahibaw man ka nga sa old na pulo kasugo. Pag abot sa niyo, duha na lang. Karon ang akong pangutana ter. Ate, unsaon nimo paghigugma ang Dios? Pitok-pitok ang mata. Dili mo simbag yung ka. Ay kung asa man ang mabasa. Magbinutan ka, asa man na nimo mabasa. Pero tuganan ti kate, nga naara gihapon sa napulo kasugo ang tubag, unsaon pagigugma ang Dios. Unsaon pagigugma ang Dios? Ayaw paghimog laing Dios gawas kanako. Anong magbuot madyod mo? Nga na may tubag. Ayaw gamita iyang pangalan sa pagpasipala. So tama no? So wala, sister. Kay gipangutana rati ka, balikon gyapon ka, walay gihatag nga lain nga solusyon. Ikaduha, unsaon nimo pagigugma imong isig ka tawo? Manghatag jud ko pastor. Uy, nibugnaw ng tingog gamay. Nya, may ingunan ni ko, mali ka, nagbuot-buot na ka. Kabalo ka, napulo ka sugo na itubag. Unsaon pagigugma ang isig ka tawo? Ay, pangawat. Kuha ninyong punto? Kung gigugma nimo imong silingan, kawatan din na nimo. Ayaw panglibak, false witness. Kuha ninyo. Higugma ang imong ingkute. Gisamarais ra na diha. Unya ang tubag ana-naar gyapon mura na siya. I have 2 hands, the left and the right. Hold them apart, so clean and bright. Pero my 2 hands have 10 little fingers. Pila ka buok? Pila ka buok? Magic. Pila ka buok? Hay, 10. Nang 10. Duha. Bukara. Hastang sayo na. Huwag yung libog. Mauna nga kita, mga kaigsunan, balik ta sa pagpaminaw sa kaalam sa Ginoo, ang kaalam sa Dios, ang kahibalo sa Ginoo, iya ka nang gisuksok. Ilitok ninyo sa Biblia. Wala yan na gisuksok sa bisag asa. O kung sa'y gisumpay niya, o bansayon, makadawat na gani ka sa kaalam mo kay balo sa Ginoo, magsige na gani kagbasa sa pulong sa Dios. Ingon ang balaang kasulatan, bansayon mo ang imong kasing-kasing sa pagsabot. Manang dagang muduon nako, pastor. Di na ko kasabot sa akong pagpangalagad. Kung ano man, Brad, sa panahon nga ni Simba ko, daghan naman no og pagsuway. Pero ako siyang giingnan, may ganahan mo, Brad, sulayan ka or di ka masuwayan. Siya gwapo gyutong di ko masuwayan, pastora, sayon ra. Adto ganig kalinghawan, di ba mo yung nangyawa? You are mine. So mangita siya glain, di na kaniya hilabtan. Iya naman ka. Pero ikaw nga nagngalagad si Ginoo, ang puntirya sa yawa, kadtong mga taong gibansay ang kasing-kasing sa pagsabot sa pulong sa Ginoo. Amen? Munang akong isulti kaninyo. Dagan man tag pangagian nga mga dagkong pagsulay, apan akong ipadasig kaninyo Tambulibid Church.
And every problems you will have, go back in the principle of the Bible. Ayaw yun mo paghimog inyong kaugalingong tubag. Para sa anak, natay na kong pagsulay, unsa may dapat itubag anak. Naa sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Walay mga pagsuway. Nakay matubag. Timan iha, si Jesus Christ, nakigbuntog sa yawa ang gigamit ang pulong sa Ginoo. Niyaning manindot nga kabuntagon. Gamita ang imong dunggan. Igahin ang imong pagpaminaw, ayaw pagpabungol-bungol, kay gihatag na sa Dios ang iyang pulong, aron imong makita unsay prinsipyo sa atong Ginoo, dili ang imong prinsipyo. Igahin imong dunggan sa kaalam. Nagani tambag nga ikaayo, ay sag panumbag. Kana bitong istorya bitaw nga, ay, pastor. Naglagot di ko diya sulod sa church. Wako naging nga inyuhan ni. Sampul ba? Oh, kaya ko 14 years daghan namang gyud kay ni. Wala ko kabalo asa ni tabo. Lami is bago nang mibruha. Kay galagot di ko ana niya. Ako ra gyud perminti pagsulod sa church. Ako'y tanawon unang pangutanong bago na mo sapatos. Bantayan gayud ko permanente. Pastor, sukad sa kong pagbabutismo, ako ra baning giisa ning akong tungkamot. Kay di pa ba yung kusyur nga malangit ko, basig kinid, wigit ning agtangan ng tuwana. Sukol pa yun. Pero ang sa gingon sa Biblia, Mateo 5, say na diya, Beatitudes. Bulahan ang mapainog sanon, kay imo ang gingharian sa langit. Igsoon, bansaya ang imong kasing-kasing sa pagsabot sa balang kasulatan. Last na lang. Bernis sa gabi Kano sa ganin ng Bernis sa gabi Ha? Kano sa ganin ng Bernis sa gabi Kagabi Ano ka sa yun? Kagabi, di ba? Kano sa gabi? Kagabi na siya. Kano sa nang Bernie sa gabi? Kagabi So now na pag Friday evening, Bisper, dili oy, ang Bernie sa gabi kano sa na? Kagabi Ano man sa yun dito kayo? Kagabi Mabito nang mingon, kagabi dito me. Kano sa nang Wibis sa gabi? Parang kagabi Lingkod-lingkod mismo ang asawa. Hala. May ni adtos balay. Yan niingon nga, magpamanicure daw. Ay, kalami mamadlong. Pero, sige lang. Usayon lang sana kung sindagan na ni. Istoryahan na namin sa kong asawa. Ano pamanicure man to? Siya nagkuhan mo to, di nga, basin daw, muli sila karon. Ingko, muning kapait sa tao ba? Awan ninyong kapait ha. Basta Ginoo nang nisgutan, sakripisyo yun na tanan. Ay, mulakaw mo good me. No. Munang, karon lang yun. Wa ni good me laing time. Kabantay mo na. Dagang kikog na encounter na. Anong mag-reunion, magyud mo uber, o Sabado sa hapon, pastor, wa nagyud me laing time. Ito pawira. Pero sa trabaho, you can make your own time. Musulti mo sa kwa, pastor, wa jud koy tay magbasag Bible ay igsuon. Adto tag milali, bot og buhi pa to. Naibatan-on dito, bot pila na edad na ron, mo na minyo na. Magdalag Bible dito sa daruhan. Karon kay ang ilang daruhan na may dako kay punuan sa manggas tunga-tunga. Di dito magtapok tanang mag-uuma. Ang iyang gihimo gipang Bible study-an. Wa may lain kapandungan. Di, maniudto sila. Bible study siya, minaw. Ug sultian ta mo, upat sa mga mag-uuma nga kada adlaw nilang gipaminawan ang pulong sa Dios. Na bautismuhan. Sultian ta mo mga igsunan, ang pagbasa sa pulong dili time ang gikinahanglan. Kay naagyo tay time, commitment.
Itong nag-istoryahan may sa kung sa paita, no? Grabe ka may gugmaw ng Dios. Kay giingnan naman nga walay time. Ingon po rin itong sulod na dayon ang iyang working. Nya, kumusta imong religious life dito? Siya, usahay lagi, pastor, kaya dili na ko ka-worship. O, dili. Ipakita, gidi mo og worship. Ana, bunta, gabi, bisag magsakay sa sakyanan, worship, yun. Kanta yun sa Ginoo. Ingon din akong asawa. Kay mora ba ni ganahan niya, kay kinahanglan, nagyoy mo tudlo. Dito po ko nisulti. Mo ni pinakapait sa kalibutan gang. Kay kung simba na hisgutan, naapo na dres tambulibid. Ikaw wali, di ko kabalo. Ikaw kanta, di ko kabalo. Pero patrabaho How mo lagi kay ka? O di naman ningog, lain ang tinanawan ako. Hindi ako lang gisultig spoon ba? Churi. Di ba? Nakuha ninyo akong punto? Akong gingnan, negosyante pag ito siya. Dili siya kabalo. Ngunit ang pinakapait, igbalik sa Ginoo. Pangutanon ka. Ay, di ka kabalo mo padasig sa mga kaigsunan. Di ka kabalo mo wali. Di ka kabalo mo kanta. Mingon po ka dito. Lagi, Lord, oy. Di ko kabalo, Lord. Unya, i-compare din ka dagan, din ka ingnon, din ka si Ginoo. Ha? Kabalo mo lagi ka, ani. Giyon sa man mo ni pagkaibaw. Ang utok nimo nga musimba ka ug ang utok nimo diring dapita, lailahi di ay patay ka. Ito kung gingnan ko sawa paita, igbalik sa Ginoo, tanan niyang negosyo iyang napadagan og sakto. Pero ang iyang negosyo sa kalag nga impierno ug langit, di daw siya kaibaw. Igsoon, gamita ang imong higdulungon. Pamati sa pulong sa Dios. Amen? Karong panahon na igsoon, at nakabalo. Manang akong idasig sa taga-Tambulibid. Pag Bible reading na ganyan taon mong sugod. Kay inigbalik rabas Ginoo ang atong memory verse nga ginahinay na tugbutang sa tong utok. Bisag karon di ka ka-memorize, basa og Bible, ayaw pugsa. Kay moabot ang panahon Ginoo nay mo pa-remember na. Kay inig abot sa diniganay, di ra ba ka maging ani magdadak. Wala naman ni sunugon ni balik. Wala man ni. Karon naa pa kay tsansa. Nya magdadak ka, lain po kayo nga, moingon nga, unsa ito yung memory verse, magdada pa kag lesson, di na magdada pa ka, ani mo na paminaw mo, nagani magbasa ani, paminaw mo, nagani maglison, paminaw mo, na magbasa og Bible, paminaw mo, nagani magwali, paminaw mo. Listamatics to, kay buwa man nagingon ng Dios, memorize basahan na ninyo, kay panahon nga magkalisod, samtang nagdagan ka, butangan kag projector sa Ginoo. Pwede dili? Gumana ng Diyos. Ang problema kung sa may iparimay sa Ginoo, si mga kay basa-basa ron. Mudagan lang kagwa kay basa. Patay ka. Dagan nga puno, nga dagan ka bawo ang Ginoo, nga dagan ka gibasa, dagdag kaalam nga nasulod diri sa imuhang utok mga kaigsunan, panahon sa tinglutos, bisan pag muhila ka, ang Ginoo mo remind sa imong gipangbasa nga nakalimtan nimo. Pwede dili. Last, basta katulo na kumingog last, undang na dyan Kapila na to? 3 times na. Kabantay mo na nagpag-post na ko. Talagsar mo ko kabisita dre. Surprise. Natog siya sister Made. Kapiyong-piyong lang siya. Kaya basi, schedule gabi Nag-post ko sa ako ang isa ka FB page. Kamong naka-follow sa akong The Mystery. Nag-post ko dito niya. Nag-ana mong kong mata ko dito ya. Murag nakulbaan siguro sila. Dagan rabat og share nga picture. Ang akong isulti dito. Ang tapulan mo simba. Nagkabasa mo ito? Followers kita siya. Di maluwas. Kamu akong ipabalwit na. Tinuod na bakat. Reply dayon ang uban. Taggang kay nag-comment. Ayaw pag-hukom kay wag ka kumumanti kag yukman.
Nag-ingon ba ko sa mong pangaan diya? Unsa day tama di ay? Bisag di ka mo simba, maluwas ka. Pwede din na. Asa magkakita nga, naman yun ni si sir. Di ba? Manarbaho ka sa public. Pwede din ang di ka mo adto og isa ka semana. Iswildado ka. Unsay ngalan na. Awol. Unsay unya human nga awol, kanang awol, unsa nang awol inig makakita, lupad. Pag lupad, way sweldo. Tama? Basta awol. Nya karon maingon ka, Ginoo, ingon siya, dili dagan kay tong comment dito. Ako parang i-vlog og balik nga, ano masakitan? Ano masakitan man ka nga paras ko nang ingnon nga wa ka kahuman, masakitan di kag tinuod. Wa man jud ko kahuman. Okay yun na siya, dili ko sakitan na. Oh. Pero ang pinakasakit kay dunay usa ka kauban nga ni chat sa kuag private message in siya bay. Nami alag ibakbakan classmate pa jud nako. Bay. Maulawan ta nimong picture. Kung sa di promosyon na to, simbag taro. Ang tapulan mo simba, di yun na manuwas. Kailangan po mo yung ka, Ginool. Lab mamputay, tika, diri lang kusbalay. Umaura na mo yung sasawa, lab ta ka, pero subuan pa kumuli. Dili pwede. Una nga akong isulti nining manindot nga kabuntagon. Paminaw ta sa pulong sa Ginoo. Paminaw ta sa lambagon sa Ginoo. Kay ikaayo ni alang kanatong tanan. Amen? Kining iro, mga nanaw. Basta kato lang dunggan kay daghan na kay kato. Igsuon, igahin ang imong dunggan sa pulong sa Ginoo. Igahin ang imong dunggan sa kaalam sa Ginoo. Amen? Sunod, na gani magbasa ni, paminaw mo ay mo si duko-duko. Wapo kay mga story. Na gani maglison, paminaw mo. Na gani magwali, mga kaigsunan, paminaw mo. Kaingon ng Diyos, bansaya na lang imong kasing-kasing. Amen? Once a day, pag-picture ninyo na diya. Di na, kanang mga chapter diya, di na maabtan og 10 minutos ba? Pagbasa na mong Bible, kadadlaw mga kaigsunan. Amen? Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.